tingnan mo. Oh, may kanya si Linda. Gusto naman tao na si Linda. Nung ko, balik na to ha, ako na nangsangan. Oh. Kini ba itong trabaho dahil dako na yung trabaho ha? Kinahanglan tabangan ng tanan. Unsa man na tay? Amate mo ha, ay mo pagdanghag sa inyong naong. Ha? Unsa lagi na? Ang atong agaw naglagot na. Tungod sa kanding ko pa mo makit eh. Kinsa man iyang gikalagutan tay? Kitang tanan. Apil ka, si nanay. Kita laging tanan. Oh, maglagot man siya nga may magisugo ta ng kanding nga di magpakita. Ang kanding may ang kalagutan, di kita. Hilom. Pakakalangal nga ng bakbak mo. Sige, Tay, amang- gusto man sa Ghost Floor, tay? Ang kanting may angay kasukan, di kay kita. Unsa may magsa na nato eh? Hala, sige. Kamoy kusok us kanding. Mga tortugok, matay mong uho. Takam kag sulti tayo eh. Mahimong kasabaan niya ang mga tao, pero i-appeal po niyang kanding. Hilom. Otro ka sa way buot. Tay, kung niya pa ng kanding, maayo ng kalderitason. Kaya mo man yung nagdagubot. Ano mahigok sa sabaw? Hoy, pamati agad mo. Hilom na inyong mga binuangan. Sulti na lang, tay. Hoy, paminaw agad mo. Paminaw mo ha. Ako mo'y gitudlo ni Nyorsibyo og leader. Nga gitahasan sa pagpangita sa grupo sa mga tao o tao nga nagkupot sa maong kanding. Kinadakpa na di ang kanding. Pumana sa ako. Mo'y pangagpa sa atong agawon. Nga nadakpa na ang kanding. Ay, kaswerte ko nakadakop sa kanding. Kadako niyang madawat, no? Tunga manggit sa milyon. Kisa may nakadakop tay. Tug-an din tay, kaya doon na to ba mga itag meron tay. Tug-an dayon tay. Paghilo mo muna. Paghilo mo. Wa pa'y nakadakop. Oh, naibawaan naman ka. Di naibawaan na ginaginsa nakadakop. Kinsa lagi tay. Tug-an ba o kinsa ba? Unsa mo? Gusto mo hotdog na magsumbag? Ayaw lang panuyo. Anong samok mo kaya mo? Ha? Pamana ragod ko? Oh, magpadapnin taan ni kayo, pwede mahuman sa tatay. Ang pangagpas ninyo, Eusebio, murag tinuod. Mao nang ako'y gitahasan sa atong agawon sa pagpangita sa maong tao nga nagkakakot sa kanding. Ha? Sabot mo? Oh. Mao na nga tabang mo sa pagpangita sa maong tao. Kinsa may among tabangan tay. Pagpangita lagi yan ng tao kung kinsa nakagunit sa kanding, kinsa nakadakop. So di na gyud ay kanding atong pangitaon ani tay. Tao na good, nagyud. Oh, tao na yun. Kamay gusto ni Eusebio. Yang pangutan na, tay. Siguro gid ka nga nakit-an na ng kanding. Wa pa lagi siguro. Kahit ba niyong batikon, oy. Mabutong giingon ako ninyo ganina, nga ang katong tao nga nakadakop sa kanding. Nya, mangita lang detag, way siguro kinsa na atong gipangita. Laaya sa danaw eh. Kung kunan yung uron, hugay mo kasabot da. Gusto na na oy. Ato lang sang papawayon si tatay. Basta ang iyang gusto, nga pangitaon to natong tao nga nakadakop sa kanding nga wala pa mailhi. Musmunta mo kung isabot ha. Tinalan, magkuyog tantanan. Apil ko tay. Ano mo gitunong kitang tanan? Naman, ang kaway ko. Asa mo kawayan mo? Ay, tubig. Ata dito tay ka, bawal Wala na mo dito. to kikikikok ko. Amo tubo pa ka. Ay, tay, bawal na dito. Sige. Pagbuka. Ma'am. Ano ka, doy?
Na ako isulti ni mo, ma'am. Unsa man? Murag nagduda ko, ma'am, da. Na si Sir Marlon, kung ingim tiyo si Vio, nakaibaw na nga nadakpan ang kanding. Ha? Nagsulti sila? Si tatay ang ilang gisugo nga ipasusi ang tanan. Ipaimbestigar ko no tanan diri. Aron masayran kung kinsay nakadakop sa kanding. Pero wala pa man sila kaibaw no kung kinsa nakadakop sa kanding. Ang ilahang pangagpas nga nadakpan ako no. Mao ba doy? Ingon anak gid mo. Palihog kog adto na lang ni Buni o ni Simon ha. Ingna sila nga magpaabot ko nila sa lugsungan. Ha? Sige ma'am, tuon ako ma'am. Sa ato pa, kamong duha sa Nedensyo may magkuyog sa inyong lakaw. Oo, kaya nakasilabot ang misil. Sige. Kaya ako, doon naman kuya ako ang importanteng lakwon po. Maglain lang ko. Ha? Nyoy, saan itong magkuyog mo sa Nedensyo? Ay, kalimot pa hinumdum niya ba yung hilin para na ako, ha? Oo, panumduman ako, sir. Good. Paibawas na Nedensyo na ako'y musugat ni Hilin siyang gitrabahoan. Ha? Ayaw na lang sa pasugata. Oo, dinamsad kinanglanon si Nidincio dito, sir. O lagi, tabangi lang yung kumatoy ha. Kaya tanaw ko ng Hilin, lisod-lisod ni babayhan na. Mura sa kang kanding, idlas kayo. Ay, anak ng babae sa bukid, sir, pero idibag na siya nimo, sir. O lagi. Atoy! Yor, Paringan mo dali. Saan ba? Lingkod mo. Kinsa may mo kuyog din yung Nedensyo? ako lang, Yor. Paglain lang ko kako pa. Pagpakuyog lang ko lain tao. Anak ko'y gisugo na tulo ka tao iyo. Namoy mo susi dito sa Picas Barrio. Unya, ako si silang ingnan, na kada simana, mo report sila kung unsay ilang nakita dito. Lindot na, Yor. Unya, ikaw Marlon, ikay mo susi sa tanang mga kalihukan nila kung ilang nabuhat na trabaho dito. Okay. Muna akong baton pa. Nagsabot naman sa misma to kung sa kayo among estilo sa pagtuman si magsugo. Unya, kung naagani masakpan na nanlimbong na to, ayaw sa siluti. Ha? Dadaw sa dres akong atubangan, kaya ato estudyohan kung unsa ato buhaton. Mo ka. Buni! Ako sa kusina ay! Buni! Naman. Makikita ko nung si Mamparo na to ay nagpadali to siya. Makikita na to siya sa lugsungan. Karon dayon? Karong dayon, kaya importante kuno kayo. Karyat. Tanong mo sa ako to ning tangkal. Saan ko na ito yaman? Ambot lang, pero malagmit, may tungod na sa kanding. Kay matod pa ni Andoy, nahibawaan ako nung nga nadakpan na ang kanding. Nga nung mga kamusulti dayon? Nisulti ko ni mo, oy! Naibawa na nila nga nadakpan na nato ang kanding. Oh, matod ko nung nila, oh! Tala. Tangod to. Magudto sad bon, Good Simon. afternoon. Magbantay gyud mo ha. Kay nahibaw-an na ba ni Tiyo ug ni Marlon nga nadakpan na ang kanding? Patay na taani. Dakpuno na di ay miini, ma'am. Matud pa ni Andoy nga ang iyaha ko ng tatay din siya mo gisugo aron sa pagsusi kung kinsay nakadakop sa kanding. Sa kauwi. Uyuwan naman Hato pa day, ma'am. Pangitaon pa day kung kinsay nakadakop sa kanding. Suma sa giingon ni Andoy nga iyaha lagi ko ng tatay din siya mo gisugo sa pag-inspeksyon sa mga balay para may ang kinsay nakadakop sa kanding. Aw, sa ato pa bana-bana ra din anila di ay kung kinsa nakadakop sa kanding. Mao gina, ma'am. Nagduda lang na sila. Katahapang ilang gibati kay wala na ba nakakita sa kanding. Aw, sa ato pa di ma'am, napadi tay higayon nga ato mataguan ang kanding para dili na makitaan.
Ang pangutana, makahimo ba mo sa pagtago sa kanding? Simon, Buni. Kay, mo inspeksyon na bagid sila sa tanang bay. Uy, kaya kayo. Paningkamutan nato si Mon ha. Paningkamutan na ma'am, mataguan dahil nato. Kaya ma'am, asa mo tong giingon ni Lilay ma'am nga katong bukid sa Karagala? Langob. Aw langob day, to, langob sa Karagala. Oo, unsa di ma'am? Ato lang sang paaboton si Lilay. Nig-abot ni Lilay, malagmit nga iya tong susihon didto. Unya sa pagkakaron, pangita lang sa muglaing lugar nga kataguan sa kanding. Sige ma'am, muliyok mo. Mon, ha, mao na to. Asa kay Mayo? Yar ha. Kanang safety. Sige na, sige na, kayo kayo kay magsugod na tayo sila. Sige na. Ma'am. Iya, pinagin tatay, eh. Sa pinapilan kita niyang watay kalibutan na ng panuki-duki. Unsa man day buhaton na to ana doy? Unsa din ang trabahong tatay? Ay da, kana kong panuki-duki. Kana manguting kay ta sa bisag asang parte sa balay. Uting kayon tanan kung asa gyud na mutago ng kandinga. Anong parehaan ng mga aparador, mga pansayan? Ugod kana mga swambi ba bisag asa sa kalibunan. Uy, yun sa gusto na pagunahon ng tatay. Manguting kay ta sa isig kabalayan ng mga tao. Namaw mo na, uy. Mao lagi. Peligro kayo na oy. Mangunting kay ta sa mga butang nga dili atoa. Bunalan pa nun tas mga tagbalay. Tilong ko ano, uy. Kita sa tag-away ang kalakiha. Mao lagi na diha. Ambot lang sa ero pila edad sa iring. Ikaw, muuban ka. Ikoy. Uban ko. Putro man po kong gadlukan. Na, ano na problema ron? Sugot ba ng tagbalay? Lang ang tatay. Uy. Loy, palit itong sibuyas o. Loy, ao. Ay paglangay ha, dali. Oo. Nay. Unsan mo sa nang guba, ano mo sa nang naon nimo? Tatay mo gud. Ano, Banon ta na niyang kalaki nga. Mutingkay mis mga balay-balay. Ngano masad mo mang reklamo? Wa man mo mutingog. Isog mo sa kayo. Si Flor gali di ganahang mo kuyog. Ay, ato mo tatay nimo reklamo. Ambot sa nang tawhana eh. Unsa nilang pagabuhaton? Nakuyaw magidunta na kung buto na naon. Lali man kag makasaka sila mga libog og o. Di ka sila matigbasan. Ikaw na hindi ka nga naman kuyog. Apil di ko na. Kita man kuno tanan mabatot pang tatay. Tibok din atong pamilya manguting kay gud. Kitang tanan mahabas. Tatay ah. Sige na lang, sige na. Ay nalagtubagan ninyo si tatay ninyo. Kaya ako na lang kigistorya niya kung unsa nilang misyon nga wa nila matarong og gunahon na kung sayo pa sila o di. Sige na, pasensyahin na lang ninyo. Ali, tabangin ako sa tabangin. Pinsang na sa bulas na kita mapawat eh.